Tarong nga ha. Tung tarungan dito kay sumbagan. Bantay ka na kuron ah. Dahil sa tingog sa lalaki nga manumbag dahil. Bagon kita karon, bantay an ha. Ha. Bantay karon. Na, sige. Aninood ba mais cookie dahil kay madlok na masumbagan. Bantay ng karon ah. Di na tarungon ron, di na ma-street. Sige. Adong. Street na dong. Na. Ha? Eh, wala. Bantay lang kar ginako ron ah. Gamay ra ba akong kumo dong. Ah. Nguningon man gud siya mga kapobre, nga sayo kayo, kabalo daw siya paputol og buhok. Gipaputlan mo ni Inday ang buhok. Kuhaan din na yung kwarta na, ipariban kita day. Paano ko na yung kwarta ron, bantay ka na ko ron. Top ba pa? Hala day, wala ang dabi. Hala. Hala day. Bantay ka ron ako ha, bantay ka ron. Yung tarungon. Palagi naman. Bantay lang ka na ko ron ah. Bantay lang ka ron. Tarungan day, tupungan dito. Piti kita na Inday. Ano dong? Yung sama na ni mo dong. Isa, ako pa naman. Ang lagi mayo. Tupungay yun dong. Wala na tupong ron ah. Bantay lagi ka na ko yun. Na. Na. Ladag ko na kay nangakuha na tag na kay Ako dag. naman. Tarunga gyud. Na, asa naman ni dong. Ako naman, ako naman. Nawa pala ginahuman day. Huwat sa day. Nagi. Taro pa kina ako. Lihukan pa kay ka. Na lihukan mo pug kada. Lihukan ko, lihukan ko. Tarunga. Ala day kikatawan. Ala. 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 Katawan ko mo, katawan ko mo ha. Ala. Katawan ko mo. Ala ka day, mubo na kay mong buhok day. Giunsa man ipagputol ko ki estrito day. Laan ari kay mubo kay dari ang ari kay nagbitay. Na, buwa ka dito. Uy. Dalay pala. Na, natarungan.